Inahan sa 17 anyos nga akusado sa napagpatay kang Christine Silawan, nalipay human madungog ang balita nga mismong si Public Attorney's Office Chief miingon nga huyang ang mga ebidensya batok sa mong minor de edad nga suspitsado. Si Luan Mirondina sa exclusive report. Alang kang PAO Chief Persida Acosta, huyang ang mga ebidensya nga gihuptan sa NBI-7 batok sa 17 anyos nga akusado. Si Acosta mituyo pagduaw og balik sa Sugbo aron pagtabang sa panginahanglang legal sa pamilya sa biktima. Iya hinuong giklaro nga kumbinsido siya nga posibleng responsable sa krimen ang 17 anyos nga kanhiuyab ni Christine Lee Silawan apan kinahanglan pa nga makapresentar ang NBI-7 og ligong mga ebidensya. Medyo higaw lang ho yung kaso na nasampa, kailangan i-reinforce natin. Kasi circumstantial lang po ang naisubmit ng NBI, CCTV, yung messenger ng suspect at nitong biktima. So, kailangan ho ma-reinforce. Gihangop sa inahan sa 17 anyos nga akusado ang pamahayag ni Acosta. Matud niya, daw nahupay ang gibating kaguol ug kasakit sa ilang pamilya nunod sa pagkalambigit sa iyang anak sa linuog nga krimen. Akong gibati karon kanang murag niluag-luag na gid intawon ang akong dughan nga sa inyong mga sa inyong mga na desisyon nga nigawas pagkakaron. Mao nang nagpasalamat giko nimo attorney nga wa gi ka mutuo dayon sa mga unsa ang mga investigasyon nila. Mao nang akong pasalamatan ra gipod ninyo bisag sa naamo na habig sa kuan na sila na nakauna ninyo og kuha. Subli niyang panawagan sa NBI-7 nga unta palaw man niini ang ilang investigasyon. Manghinaot ko nga kanang pangitaon gid nato og kinsa gito siya ang kriminal nga tinud-anay. Mao ginay akong ikuan gid. Ayaw mo pag-undang og kanang investigate kay ako pod naningkamot pud ko og unsa poy mga madungog nako diri nga makatabang pud ko ninyo pod haron pod intawon nga makapahuway na pod intawon ko kay gikapoy na gid intawon giko naning hitabua dili lalim. Pero bintahan na lang kayo nanay murag kahayag na gid ang akong gibati pagkakaron. Uban ni Rinanti Quiñones, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.